Subling nagkita kaganinang buntag silang Governor Junjun Davide ug si Police Chief Superintendent Danilo Constantino, ang bagong Regional Director sa PRO 7. Mitambog kagahapon si Davide sa pagkasumir ni Constantino isip Regional Director. Mato ni Constantino nga sugod ni sa iyang pagbisita sa tanang buhatan sa mga gobernador o mga mayor sa dagkong siyudad sa Region 7. Nahisgutan nila Davide o Constantino ang pagsumpo sa tanang iligal nga kalihukan dinhi sa probinsya ug ang palambuon pa nga kahapsay ug kalinaw sa lalawigan. Yung word na illegal, lalahatin na natin niya. At hindi tayo, kasi kung magpo-focus lang tayo sa isang aspeto, meron tayong magpapabayaan, hindi naman siguro maganda rin yun. So lahat na yun, i-address natin. We both recognize na we need to address crime, especially kining illegal drugs. Mga na ang problema nato dito sa Cebu. As a matter of fact, i-admit po na ni Colonel Comendador, ang atong provincial police chief. And then, although mabuta ang crime rate second lowest man crime rate, but then taas ang crime volume. So we agreed to support each other. Usa ka pulis nga dunggaban samtang ana usab sa critical nga condition ang nagdunggab kaniya human mapusili sa makadaghan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Off-duty si P1 Shondemer Bagol kinsa sakop sa Parian Police Station dihang nadunggaban sa tindero ug tempura. Kini nahitabo pasado alas 8 kagabi diha sa Maydan sa Siyang Kuning Dakbayan sa Sugbo. Ang pulis nakabaos ug napusilan si Alfredo Merenilio nga taga Barangay Suba ug lumad nga taga lungsod sa Badjan. Kining itom nga motorsiklo nga giparking dinhi kilid sa CCMC mao ni ang gisakyan ni P1 Bagol kinsa nakamaneho pa sa iyang motor bisan kun samarana. Usa ka taxi driver nga mao'y nihatod kang Merenilio sa Cebu City Medical Center. Wa ko kayo kay igorom na ko karga ni pagkuman gidali na ko hatod diha i-drop din ako. Wa na ko gipaw sa istorya kay para ra ba to siya. Gikumpirmar sa amo ni Merenilio nga duna kini sakit nga nervous breakdown. Miingon kini kaniya nga dunay taong gustong mupatay kaniya. Wala na siya siyang mauna ba? Nga patabuntag, ako siyang giingnan ko. Yung sama na ng kutsilyo nga wala man tayo problema. Di siya nga, di ko asif, depensa nila sa kong lawas. Ako naman isip, depensa makagawa man tayo kontra. Sa investigasyon sa kapulisan, gisita sa pulis si Merenilio nganong nagdala kini og kutsilyo apan kalit lang gihansakan ang pulis. Ana ni siya og sita kay doon na may bladed weapon ang kining napusilyan niya. Unya sa diyang yan ang giduol ni bunot mabit sa kutsilyo, unya naunhan ang atong pulis na dunggapan din siya. So mo tong no other choice. Ira na lang sa pulis kay mahana pa mag-attack niya. Si P1 Bagol daling gibalhin sa Chungwa Hospital human nakaangkon og samad dinunggaban sa tuong bahin sa Entian. Si Merenilio nga nakaangkon og 5 kasamad pinusilan anaa sa kritikal ang kahimtang. Ray Pasaporte, News 5. Patay ang driver sa motorsiklo samtang kritikal ang kahimtang sa iyang angkas human nabangga og nalagpot dihang nasangit ang motorsiklo sa likod nga bahin sa usa ka sportage car diha sa dalan MC Briones, Barangay Basak, Dakbayan sa Mandaue. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Wala na matabang pa sa mga doktor og nakabsa na gayud sing kinabuhi si Casimiro Galanza human makaymamat og disgrasya sa kadalanan samtang kritikal ang kahimtang sa angkas niining si Tony Lintarayo. Kung sa mga bystander dito, overtake daw ni siya doy. Base sa gihimong investigasyon ni P.O. Gerald magpantay sa Mandaue City Traffic nga patubang ang biktima sa lungsod sa Liluan dihang niagi kini sa mga dapit nga adunay gikadungan nga laing motorsiklo. Apan giingong ni-overtake kini sa wala nga bahin o gikatahong nga sangit ang iyang motor ngadto sa likod nga bahin sa sakyanan nga may resulta silang pagkalagpot sa simentadong karsada. Sa pag-abot ng kadito, pangutanan ako ang kuan katong sa karga naman ang katong biktima sa katong driver sa motor sa Europe 0-0 na. Samtang ang tag-iya sa sakyanan nga si Arsenio Musya giimbitar sa kapulisan kini aron ipaubos sa investigasyon apan pangangko ni Musya nga wala siya sala tungod usab kay siya man ang gidumbol niini ug dili siya ang midumbol. Igo ra mo ko nagdagan nga kuan kalit lagpaka sa akong luyo mao ra akong nahibawan.
pagkapaka, ni minor ko, nilili ko side mirror. Nakita naman ako dito na tumba na ang motor. Leslie Caminado Vistil, News 5. Girekomendar ang paghatag og reward money alang ni adtong makahatag og impormasyon aron madakpan ang mga nalambigit sa paghimo sa peke nga kwarta og dokumento. Jinky Barrio Sugin Limi. Martes sa gabi diyang nidakpan sa mga operatiba sa Investigation and Detective Management Branch kan IDMB si Richard Uy, usa sa mga iladong tigama og mga peking kwarta og dokumento didto sa barangay Kasambagan ning syudad. Kaganiha gipaybaw sa Regional Intelligence Division nga gawas ni Uy, doon na paylaing tao nga gipangita ang kapulisan nga anaan nagpuyo sa usa ka barangay sa North District nga nalambigit gihapon sa pagpeke sa mga dokumento ug kwarta. Buot sa kapulisan nga mailhan ug madakpan kini tungod kay posibleng mudaghan pa unya ang pagawas sa mga peking kwarta labi na sa nagkaduol nga SK ug barangay elections. Actually doon ay mga areas sa Cebu City nga ato sa gibantayan, no? There is within north area, no, na barangay. Tungod sa mong intelligence report, nabalak ang kapulisan nga magkadako ang operasyon sa paggama sa peking kwarta. Giauhag ni Labra ang publiko sa pagsumbong sa ilang buhatan kung doon na sila'y masayran nga nalambigit sa mong illegal nga kalihukan. Gisugyot ni Labra ang paghatag og reward money alang sa bisan kinsang makatudlo sa buhatanan sa mga fake money. Actually, kung kinsa mang tao nga makahatag og impormasyon o ang mga law enforcement agents na makadakop o mga tao nga involved nining pag-produce ng fake money, dunay reward. Jinky Barrio, News 5. Duyog sa paglambo sa ekonomiya sa Subo, mauusab ang paglambo sa laing mga industriya. Usa sa nakabenepisyo niini mao ang cargo vessel company nga Gothong Southern. Aron mas mapalambo ang ilang operasyon, mipalit ang kompanya og bagong barko. King Perez, Sugin Limi. Ang Gothong Southern, usa ka cargo vessel company, mipasigarbo sa labing bagong barko. Ang Don Alfredo Sr. 2 makakarga og 220 ka mga 20-foot container vans nga mudunggo sa mga probinsya sa Cagayan, Tacloban ug Manila. Target sa Gothong Southern ang 90% nga on-time departure. Subay sa tinguha sa kompanya nga mahimong paspas ang operasyon sa pagdala sa mga kinarga. I'm happy to note that this year already, year to date, we are already achieving around 70% on-time departure. So 70% of the time, our vessels are departing on time, even if it's not fully loaded. We always try to look for younger ones. We always try to look for more efficient ones also. No? Higher capacity with lesser fuel usage. Mato de Gothong Southern President Charles Robert Gothong nga gipahugtan sa kompanya ang seguridad sa mga kinarga ug mga empleyado pinaagi sa paghatag og regular training sama sa first aid. Ang kompanya adunay natala nga 200 ka mga aksidente sa miaging tuig. Apan giklaro ni Gothong nga kasagaran niini minor lang ug dali ra nga marespondihan lakip na nga adunay kasayuran ng ilang mga trabahante pagtambal kon adunay aksidente. Paninguhaon sab nila nga mas mugamay pa kini karong tuiga subay sa padayon nga paghatag og pahimangno sa ilang mga empleyado. But I'm happy to say that we don't have regular major incidents in this company. The goal is all of us in Gothong Southern will be first responders. No? Maybe not like the likes of Aerof, na all of them are really medical practitioner, but at least the challenge of any medical emergency is the first 5 minutes. Dugang niini ang pag-comply sa kompanya sa International Safety Management Framework ug uban pang international standards gawa sa pagtuman sa mga regulasyon diri sa nasod. 8 ka tuig na nga nag-operate ang Gothong Southern sa Sugbo ug tumong niini nga masud sa top 5 cargo vessel companies lukop Southeast Asia. Misalig si Gothong nga dili lisod kabuton ang maong plano tungod kay gihatagan nila og importansya ang ilang 400 ka mga empleyado. Lakip na ang pag-train sa mga sumusunod nga company leaders, pinaagi sa pagpadala sa mga international conferences ug padayon sa pagtungha sa mga business schools. One thing that differentiate us also, King, is that we have shared values. Atong mga empleyado, 400. Kit sila tanan, nakasabot sila ng na ata. Nakasabot ang tao sa barko, na every time musakay sila sa ilang barko, dili ra na apas sila silang bayan. Kibaw sila, they're helping in nation building.
Naobserbahan sab ni Goto nga dili na igo ang adwana sa Subo, labaw na sa padayon nga paglambo sa ekonomiya sa probinsya. If shipping doesn't exist, no, goods will not be moved. Trade will be paralyzed. Sometimes it is hard for us, businessmen, that we want to raise our standards, no, but the environment around us is not being raised. King Perez, News 5.